Nice ka, tanawa kay magtato na budda karong adlaw. Ang atong tema sa design kay Philippine team ug mao ni ang Three Star and the Sun. Yon nako, Pilipino kayo basta nakakita ngani good kaog lugod. Kani ring busing amo nato is usa ni siya ka Pilam, iyahang mother Pinay ug ang iyahang father Amerikano. Mao ni iyahang design nga gipatato ug ikaduha pa ni nga beses ni busing amo makabakasyon diri sa Pilipinas. Adtong 10 years old pa daw siya ang first visit ug nasundan karon nga 31 years old na siya. Ako ra po nang nasayra niya kay katabi maghihapon mi balag liso paminaw ni atong English nato. Ug magpatato punta si mother niya kaso apiki na sila sa oras mao nga sunod vacation na lang daw. Mao gani nga kung ikaw wala pa kay tato nya gusto ka makasuway panuway na. Ana mao ra to eh.